Yo, good morning guys. Maing bunta guys. So time check na to guys kay alas 10 sa buntag. So na ako diri sa kuan ron. Casals Village. Nagbolit sa mga kuan dito. Mga diri oh. So, dito sa kuan sa Kanopi. So ano to ang trabaho ron. Pagkahuman na to diri. Adton sa taog. Yati liluan, bulit sa tag-atop. So kanig yung uwan gyud ron mo nagdag buwisit aning gayuna ni kay di mo uwan di masamo to. May tag pros init nila sad. Kung init ang mga tao mangita sa uwan. Kung muuwan mangita sa dili mo uwan. Mangita sa init. Sao na mala nato ang kinabuhi nato ron ay. Mga kuwas Pinoy sakit. Sakit sa maintenance sige sakas atop. Sige bulit ang mga tuo. Naman ay kinabuhi sa maintenance guys. Kay sakas atop ni-repair nun mo repair. Kung nagubo nun maguba sad. Anar na kasayo niya. So man ako bulit rin guys. Ako yung bulit yo. Tuo ko sa ubos. So aton sa kuyate ron. Sa atong puselo kita mo ni. Muna ito ang pangbulit sa mga tuo. Mo ni ang country X-house akong amo. Manila karang balay dahil niya kuan ilang gipabangan ang nagabang reklamo kay to so mo na tong gibulit. So hinahinay ta sa liluan guys. Alis ako te. Mana? Lagi ay gahag ba. Di man siya mahagi ko danang. Ang ko nang kuan diha kanang gatir nga pundo man tubig gud. Ano na ko pundo? Dili wa may slope panday ang buk sila. Trabaho ana diha. Agani dire. Dire. Among kwarto mag-agas po. Ano nang Agani dire inyong kwarto diha. kilid. Ang kilid ba dana na indoy mga gamit. Sama na. Ama na kining ko mahagi ko. Di magsilbi na sa kuan na tangki ng babaw na. Dili man kay mulan na mampod. Inig mag kuan ang mapuno ang tangki di man diyan tumaadto. Ang siya kanang nasa mga sa ulan ra man jud. Kada mo ulan diha tulo man kilid. Bulit ko diri ron. Dapita. Di man dapita dito sa Wala na diha, nanto ra mo gud tumoy dito ba? ano dito. Nakilila. Wala man puro nas binto diha gud lisod mo. Wani? Asa nga dapat na best na? Kung kanina, laban naman ganit na ko na, kaya dahil bakit lang bata taon. Oo, na kuha, natuluan mo siya. Panos? Saan ang panos na to dito ihi. Basta siguro lang yung diriyo, kay matay. Galing-gari po. Diha ako na nagikuan ron. Ay lang nagigo lagi pod. Yung papaingon. Ano na yun ang kuha lang diyan? Ayaw sa pagbagyo nga taon lagi balay taon. Kana ba, kana? Ito mo lagay na maanaan siya pagitan. Na andiha niya motor ra magyapon kay atop gina siya gid. Ano na problema. Ito gater lagi. Duha ka bukoy, kanao nya mapuno bisan sa unang mukan puno jud ang balde. Laop lang gana. Pagyapoy abot ng kuan. Sug kayo man. Saan? Kuras. Kulas. Kuan ang among kuan. Asli, ganang. Kani? Wa pa balitahan niya di inyuhan mo siguro na o lang sa Kuan ang kombinasyon. muna. Gamit. Siguro man abang dapat ilang na kana. No? Yan sila po. Ano lagi kita yung mga bang lagi Ang lahi sila lagi. di sa sunod ang palit may kuan di. Ano man? Hindi ka na ni mo mutingog na po. Lamba na po. Ano sila haba? Kanang gani yung kuan. Kanin niya? Oo. Kini lagi kini. Walang bang. Hindi tapos doon na mo ang kuan. Then mala. Ang kuan siya. Lamba na siya.
Butanganan man ikuan. May bangag ko. Butangan ni siya. Oil ba, oil? Amang oil be? A few moments later. Yo, what's up mga guys, mga kapobring guys. Unaas tadi guys, sakan sa ta sa kuan. Sakan sa tag building kay magbulit ta sa mga to. So nari karon stampi kay guys. Mapoy pagsakan ako guys, oh. Oh, hagdan guys. Nako stampi. So bahuay ko gamay des kilid kay muro mag puro aksyon puro kung tuhod. Pawis ta gamay kay aksyon magkuro ang tuhod. Kasakar na gyud ta guys. So mao ni guys, oh. Oh. Top. Sumusaka pa dali, oh. Nadari ang atop nga perting taasa. Nah, dako kay guys. Perting taasa guys, oh. Tapos tumoy. A few moments later. So karon guys, hapit-hapit na ta ka kurot sa itong silan. Kaya itong silan tulon lang kabok, oh. Maon lang ni habilin. Tulon lang kabok. So kanin lang duha ang paniban ni. Kung usan iban na na. Taka human og kuan. Silong ta kay init mga adlaw day. Tuong umuwan gani ang buntag. Sus, init man. Silong tagamay guys. So, di ba guys? May gani kinaan ni, oh. Silungan na, no. Wa pa ni patay. Mura na tag kuan na ni sinugbang kulo. Og balihon. Guys, uli na ta guys. Kay human na taog. Human na wa pa kita mahuman pero wa na matay silan. Uli na ta. So time check na to kay alas 3:40 sa hapon. So muli ta kay murag kawanon ang langit sa do. Nuwaan ang init. So rin tama na ko ang vlog guys. Oh, bye bye.